Sila nangaon ako sir, dito sa diet pa ko guys. Lisod din nakuha guys. May ganay kaon. Dalaga na mo guys. Kami ulit tao. Kami na single. Init kayo? Bakit init? Wala lagi pakuha ng gas. Gas ilang haling. Balik mo, Jim. Balik, Jim. Ikaw, ikaw. Balik ito. Okay na na. All the time, babe. All the time. Yes, Pwede pa lang ni makaon. Sana to, plaster na to na diya. Kaya di mo makaon. po, tawagon ka na mo. Ikaw, kami na ang jam. Ruel, ano ba jam na to na Ruel? Second set po tayo mga jammers Wala ko natin. ikaparan nagtugtog. Tatawagin po. Pero sa una ba no? Ito, jam, Will. Pagpasok ng... Duha ta, ako dancer. I mean, Dili, Ram. Kung jam lang man makainom. Ay, pagkuha mo diya, pagkuha mo Yes, diya. sino ba mga broken dito? May broken ba dito? broken! May broken, Dre? Ako dili. Kaya mag-shot po nung tayo.